Pagduaw ni Jiang Zemin dinhi sa Pilipinas, niingon si Jiang Zemin, inyo ang tanan namong mga suporta, palambuon nato atong negosyo sa Pilipinas ug sa China, tabang tagpalambo diha sa atong South China Sea. Di ta mag-away diha sa South China Sea. Ato nang palambuon, kuyog ta diha palambo. Tungod adto, ni kalma si Ramos. Wa na mangisog si Ramos batok sa mischief reef. Pirma nagkauyo lang si Ramos, daghan na kay mga investments nga gisalig ang China, gipasalig ang China para sa Pilipinas. Ug tuod man, way nahitabo sa mga investments nga gipasalig sa China para sa Pilipinas. Pero nahilom ang Pilipinas sa mischief reef. Mao tong nakabuylo ang China pagtukod og mga military structures. So mo ni estilo sa China. Kung ato silang suklan, mukalma sila. Pero may kay sila muhapuhap na to.